Mga katauhan sa Lapuyan sa Bangan del Sur, gidasig na Archbishop Habawad nga tabangan ang bagong kora sa bagong nahimong parokya sa maong lungsod. Gidasig sa Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian ang katauhan sa Lapuyan sa Bangan del Sur nga tabangan ang bagong Padre Cora nga sa Reverend Father Butch in Chavez sa bagong namugna nga parokya nga mao ang Immaculate Conception Quasi Parish sa Lapuyan sa Bangan del Sur. Gipayag ni Archbishop Martin Sarmento Habawa DD ato sa Santos Gabisa o installation kagapong adlawa sa Lapuyan sa Bangan del Sur sa bag-orining Cora Paruko nga may nugdanon nga tabangan sa ilang parokya tungod kay ang tumuog tuyo nga nung gibutangan og pari ang Lapuyan sa Bangan del Sur aron nga pagluwas sa mga kalaga og nahimo kining quasi parish kay kaniadto underman kini sa parokya sa Margos sa Tubig sa Bangan del Sur. Apan karon gibutangan kay kini og pari among Lapuyan sa Bangan del Sur nga makig-uban sa katawhan aron nga maluwas ang kalag sa katawhan. Ginungang pa ni Archbishop Habawad nga kung mutabang, mutabang og dili manabi og dili magpagulbol og dili usab kung dili usab ganahan, mutabang dili pugson. Mutabang kay mas maayo man ang kinasingkasi ang pagtabang kay mas mo panalangin ang Ginoo sa mga tao nga kinasingkasi nga mutabang. Og naghangyo usab ang arsobispo nga tabangan si Father Butch in Chavez nga pagkaba nga makapabarog og konvento og naghinaot ang arsobispo nga kinipuy-an nga diwa sa pagtinabangay kay ang simbahan mibutang man og pari aron maluwas ang kalag sa katawhan og nang hinaot ang nagunang magbalantay og apostolic administrator sa diocese sa Pagadian nga tabangan usab nila ang gibutang nga pari nga si Father Butch in Chavez sa mga proyekto unya labi na ang pagpabarog og konvento sa maong parokya sa Immaculate Conception Quasi Parish sa Lapuyan sa Bangan del Sur. Ano yung tibig kamay payag sa Arsobispo sa Archdiocese of Ozamis Most Reverend Martin Sarmento Habawa DD na mo sa Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Nalipay ba kamo nga kamo karon doon na nag-iimupuyo nga pare binigay sa inyong simbahan? Nalipay. O gamay na maging namakpak lagi nga nalipay. Nindot kayo ang inyong gipakita na kadasig. Kung biya, dahuna-huna biya po kami, mga konsultor sa guban pa, butangan ba o pari diri o dili? Kanya kay ni volunteer yun si Father Butch sa to ka kinasingkasing o puno sa kalipay na siya mihalad sa iyang kaugalingon o ginaot usab na kamo mutambayayong o mutabang yun kaniya. At ang pakpakan si Father Butch. Ako nang gikainon, ako yung tabangan. Kay samtang nagtanaw ko din, nindot mo lang yung simbahan. Kunya, nisulod ko dito sa sumbinto, nindot-nindot, mampod. Hinautunta na kining mapabarog yun o mahimog yung nindot ang kumbinto. Rektory gunagod, basta kumbinto para sa madre, rektory ang tawag para sa mga kaparian. Mauna nga, nindot-nindot o hinaut nga, mas maanindot pag yun ni pinagi sa inyong pagtabang o pagtambayayong. Yung gaman na ito nga, kining doon na tigit pare ang libutan din ni sa usa ka pananaw na siya mao ang maningkamot aron dunay gitawag og trabaho sa pagluwas sa mga kalag. Hinundumin yun na nato nga the prime duty, the prime role why the church has gifted you with the priest is because of salvation of souls. Tungod kay ato gayud nga katungdanan sa simbahan nga moadto gayud sa peripheries sa mga lugar diin dili kayo adtuan sa pari, mao na nga atong gibutangan o pari dinhi aron makaadto gyud siya. Aga tibi kamay payag sa Arsobispo sa Archdiocese of Ozamis kamo sa Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian Most Reverend Martin Sarmento Habawa DD. Samtang sa pikas bahin na gipayag usab ni Father Butch in Chavez ang iyang pagpasalamat ngadto sa mga katawhan ilabi na sa Lapuyan sa Bangan del Sur sa mainiton nga pagdawat nini sa maong bag-ong parokya
nga natukod ang parokya o ang kwasay parish sa Immaculate Conception o naghinaot kini nga alang kiniya usab first time usab niyang mag-ugbad o bagong mamahimong parokya. Apan dili kini lusod kun anaa ang suporta og pagtinabangay pinagi sa katawhan, pinagi sa koordinasyon, kooperasyon sa katawhan, dili layo nga makamugda sila og bagong kumbento o mapang mga proyekto sa parokya sa Immaculate Conception Parish sa Lapuyan sa Buangan del Sur. Ilabi na ang kumbento o positibo kini nga ilang mahimo pinagi sa grasya gikan sa Ginoo o nga panalangin sa patrona sa Lapuyan ang Immaculada Conception. Ani ang payag ni Father Bochin Chavez, ang bagong nabutang Padre Cora sa bagong parokya sa Immaculate Conception Quasay Parish sa Lapuyan sa Buangan del Sur. Abot nga kumbinto po hon, no? Mahingon ko ni Bishop na kuhan ka ng masalig ka sa God's providence o sa inyo po nga kooperasyon po hon. Ang kumbinto, ang plano niya na anya sa liyo sa existing nga kumbinto. O niya ka ng positibo ko nga ato ng mahimo niya kay sa materialis si Father Mike mo tabang at pagpakan si Father Mike na naiplano ni Ana siguro magtukod pa og infra committee o mga kinsang mga skilled nga engineer nga mo imuhan na ayodong matabang sa ato nga imuunon puhon na so musalig pa sa Ginoo og nagpasalamat po ta uban sa pangama ni Maria Immaculada Conception. Ang atipik kamay payag ni Father Butch in Chavez, ang bagong Padre Cora sa bagong namugnang parokya sa Immaculate Conception Quasay Parish sa Lapuyan sa Buangga del Sur kagahapon ato sa gipaygayon nga Santos Gabisa o ang installation nga gihimo sa bagong Padre Cora nga gibutang sa naisgutan nga lungsod. Alang sa DXD ni si Manager Kapanang Radio sa Siban, W8, Manuel Ronquillo Jr., dan ang Sanakbean.